Hello guys, so today I'll be having a mukbang challenge of this clams. Among gitawag sa amo adiri kani nga clams is litob. Ambot lang sa inyo, ako'y labot ha. Kupake. Hala, maldita And I di ay have siya. here a vinegar, sukang puti, Sige ka na day, sili day. Kada day, isaon daghan na lang day. nato ning mga Na, 5, sili, 6, 7, 8, 9, 10. Kada day, sige day. karayam Kilo ka day. yung pagkahalo. Na, limpyo bitaw kay kagkuko. Itusnob na diyan na. para Tusnob na labis sa suka kayo imong kuko. siya. Na, limpyo kay kagkuko no. Nang hunaw biya kagahapon. Sige day, pas Ipusa na pasili ko ang day. sili, pinagis Sige, ako kilo ka mga day. Kana kamot, day, dili kana day. pinagis sa Sili mga day, sili tinidor pa o day. kutsara. Sili pa day, ka 24, 26, kana day, sige day. Sige, 28, 29, 30, 31, 32, kana day, iro ka day. Ti agi na day, kana day. Sige, kana. Ayaw ha jud pusa day kana na ang mura yung kagapusa og kuan ba. Tubol kana day, sige day, perti yung kay kaday. Na ibuga sa imong mata day, kana day. Kana isablik sa imong mata ba. Maingon warriors, or ler na imong mata. So, Perti kay kamulugit day, kana day, lugitan jud day, kana day. Bisag unsa ipasubad nimo day, buhi gyud ka day. In fairness, lami jud siya, wa jud kabutangan, sangkus langit ang kalami day no. Lami jud kayo siya, lami na tusnob suka o kana, suka na. Halang kay na suka 32 ka buksili. Perti kayo kumukaon ani kay lami kuno kaayo ni. Delicious. may kayo siya guys. Lami gyud na day kay hinaguan man na nimo day. Sige day, kamas gyud day, kaon jud day. Ay na sige yama day ha. Siya guys, mo ni siya hitsura. Ay hala, mura og bisong ni Marcy Studio ang hitsura. Subscribe mo sa iyong channel, Marcy Studio. Shout out ni Kuya nga katong dili mo kaon og sardinas kay naghalang na daw iyang tinain, nagsakit na daw iyang tiyan, baho na kunong lata ang sardinas. Panginhas diya Kuya na idaghang bakan, daghang litob, na idaghang mga kagiis, baga-baga ug uban pang mga lagutmon sa dagat. Litob, misa mo Pira sa wayg pira gaba rang gud pud aning uban no kay sige rag pagulbol. Sige rag liklamo, makalagot kaayo, maka high blood. Kay mga on mo kinason, priya inday o. Inday banat diha day, kab-kab jud diha day. Inday kab-kab, kaon diha day. Higupan ang suka day. Sige day kana day. Sus mahinumdum jud ko ato akong kumari sa una nga perti jud kay may manginahas. Atong kong kumari nga kuan si Marcy Studio na ko suka ito manginahas og litob. Suka itong kilaw. Look. Hinumdum jud kay kong Marcy karon. Napa ni si Marcy diri ron nag-uban unta mi rog mukbang challenge ani This is my favorite karon. clams Marcy, ever. longga ni mo gawas na diya sa imong longga. Kilawon na Marcy. di na Ay, luto. sige mong hadiha. May kayo. Halang kayong sili. Sobra na ko sa sili. Guys. Sabawaan nyo guys. Maano siya sa mga naiguitor. Hala, mananambal na po day siya. Kabalo man siya nga tambal ko no guiter. Pertig Okay. kaning bayutan niya. Ay, sig saba-saba diha. Bagyot, pagkaon na lang diha. Sig hab-hab diha. Hab-haba na tanan diha. Ay, sig yama-yama diha. Ay mga guys, bisitahan ninyo akong kumari, Marcy Studio, yung YouTube channel. Ayaw dyan mo kalimut ha, kay makalingaw po kayo to akong kumari, Marcy Studio, Kaning ni ang akong gipakita ninyo nga murag bisong ni Marcy Studio. Do it like a dude. Here, I'll show you how it looks like. Ano nga eh. Okay lah. Here. With a pinch of vinegar.
Apin sa imong Ano na mata. kung Pinch bayot para na siya sa mga asin o bitsin. Dili na siya ma-pinch ang liquid. Buluka ka, bayuta ka. Kana day, banatig duk-duk day. Kana merta, may pertira, may rag masaman bayuta ni oh. Sige day. Sige day, perti kay kaday. Kana day. Lugita bayot. May rag masaman ni mong kuko diha, mga kumagko ni mo diha, mga tangtang mong kuko. guys. Here. Ding! Ang bato! This is what we call little here. I don't know there. So delicious. Have you here watermelon? Magbisong ni Kuan. Bisong ni Ruel. Yung apilag kilaw ng mga piso diha bayot. Gagmay pa kayo ng piso. Luoy ka diha. Apil jud ay nawong mamaot jud ay basta magdukduk og kinason. Ug palit mo ani make sure jud ninyo nga ang nanguha ani is kuan ila ang Unsa? dito ka mo palit Sa sa mga Jod. dapit nga wala kayo balay bitaw nga daplin og baybay. Okay. Make sure nga it's clean. Okay, kailangan ba ini mo? You will have to eat this raw, hilaw. Or you can cook. Depende sa imong iyang. Pero para sa magsugwapa kay ka, kaunch kag hilaw. Yan, igwapa ka. I'm a beach. I'm a boss. I'm a beach. I'm a boss. I'm a beach. I'm a... $30 kasili. 32 to day, Tingka. 32. May siya pag bugna ang watermelon din. Kaang taog. Pahinaan na kinason din. Sili nga daghan kaayo din. Kaon kag bugnaw nga watermelon. Wala ang kahalang. Sure jud ka. So first mukbang challenge na ako ni karon no. Last mukbang challenge na ginaayo na pag-utro ha. Dili na jud pwede. Di kikaangayan day. Kapalit pa ani Ay na karon jud kay mukbang challenge day. naabot man mi og niabot mi sa lagnasan dito dapit sa part ra gyapon sa dapitan. Psst, Okay. paminaw mo anak ko, paminaw. Ang trabaho karon is nagasensus mi kada barangay which is 50 ka barangay sa atong syudad sa dapitan. Nagasensus mi kabahin sa atong ipanghatag nga hinabang. La ikaw day para sa manghatag. Kaulaw pud katawhan, oy, every kaulaw pud household. ikaw day manghatag. Every household yun na siya panghatagan. So, ug 50 mo ka tawo sa isa ka bubong inyong balay, isa ra gitagaan ana niya. Bisan pag naminyo na sila tanan diha gaipon ra sila balay, isa ra jud na siya ka tawo ang tagaan, isa ra gina kabahin. So, in short, kung nag-ipon mo diha tanan, daghan kay mo diha. Inyong mama jud ang matagaan, depende og kinsay na rehistro. In short, wala kay labot. Dili man nato basihan ang mga kadabutante kay di pud ma-short pud atong kuan
ma-short po atong budget. So kada bubong ra gyud atong tagaan. No? Mo din ang budget. Bayutak ka. So naaman mi nalabyan ganina nga barangay, which is barangay Sinunok. Then nagsinsus mi nga ay babae dito nga na maligya og kinason. Kani nga kinason dayon naapoy aninikad katong to ang lugiton bitaw siya. Bahala na mo i-research na ninyo diha ako'y labot. Kamaldita ba? Tug-ayon na sila bayot. Kay yung sumaw ni unang hunong sa iya kay palit sa og kinason kay nami kay kaog kinason as in gimingaw na kay kog kaog kuan dito. It's been a long time. Kay nama po ni sa among baybay pero kuan na kayo ron ka ng sana nihit na kay ni siya karon sa among baybay wala na kaayo. Iya rin siya dagatan, yaman dang baybay. Dili po pariha ning ilang litob nga dagko kay dagko kay ba. Amo adiri is very kuan, very small, very tiny. Very Klase man po ning litob good na ay klase nga dagkoon, na apoy gagmay, na apoy pinog kaayo na italinis og tumoy. Na ay sumpok og tumoy. Bahala mo liya. So, mahurot ka na ito, Nino? Wanna try? Try. It's yummy. Ang Bloody Mary is very healthy. For as long as it's it's clean. Have to make sure it's clean. Actually, ganina siya namatay ganina. Ay mga tulo ka shells ani namatay. I don't know, maybe sa kadugayon na sa kuan ba. Maybe wala pa siya nahalin mga 1 week na dagway ni wala pa nahalin ang uban. So ang uban pa na 1 week na namatay kay namatay man pud siya madugayan gud. Sa madan, may nagibalik sa dagat. Pero gibalik siya sa dagat mo ra gihapon basta ibutang sa sibot mamatay ra gihapon. So mao kadto siya no. Lami kay siya, very healthy. Kahurot na kong rice cooker, sa rice cooker. Hindi lang sa tamag chopstick challenge karon kay ala akong i-chopstick ning kuan, kinasun nga, hassle man. Mani maibot. So, luckily, akong palit ani is kuan lang. Tulo ka kaltik, 100. Ipakapinan po ni auntie kay kuan man kay nagsinsus man kuno may na lang kuno kapinan kuno siya sa kasakong bugas di siya ka matagaan ti kay mura mangalan na rehistro isa raman kabubong ti so this is how you open mo siyang kuan mo siyang pukpukon dahil itong pukpuk ha para ma-open siya, imo gyud siyang i-force kay. Kung kaya sa imong powers na tuslukon ra nimo di, ikaw nang gamhanan. Suon mo ni. Did I show you nga? Na siya Bloody Mary. Here. The Bloody Mary is so healthy. In here. So yummy. Kakaon ko shells. I mean, tipak. Sa mga kaya mo kaon ani ha. Parental guidance is recommended. Bawal ang mga ama-arte dito. Channel na ko ni ay pagbuot. Pag inarte, pag yak-yak diha. Pag immoral ha. Tanaw man ka sa akong video so interested ka nga kay kilaw man kog kinason ay payak-yak diha ha. Kay kilawon ti kag apil.
feels like heaven. I'll show you how to get this. This. Here. Then you put some vinegars. Vinegars overload. Lami juday ka ay kinasulirat man ang mata ni Inday. Da. Fairness, lamit dyan siya. In fairness, lamit dyan siya, guys. Mas lamit pa na siya na ako. Mas lamit pa siya na ako. May unday ka. Fairness. Hilaw ni siya. Niluto. Ikaw galing eh? So I think that's all. I'm not feeling well na. So, thank you so much for watching. Thank you so much for dining with me. Here, I finished all this things. Ang sobraan niya ako na kung lutuon kay nami kay higop og sabaw, tangag tanglad. Say bye. Ihawa ng hiring! Bye bye.